in Maria, Hunyo, buwan sa kusada sa pagkakabig. Mensahe 443-31 sa Mayo 2012 sa alas 9 sa gabi. Anak ko, ang tanang paningkamot gihimo ni Satanas ug niadtong mga kalag nga iyang gitakdan, dauton ang labing balaang pulong sa akong anak. Hinumdumi kanunay nga si Satanas nagtanom sa unang mga liso sa pagduha-duha, sulod sa mga kasing-kasing sa piniling mga kalag. Ang labing ngilad nga pagkundina, ibubo nini mga balaang mensahe niadtong mga tao na suod nga nahiusa sa akong bililhong anak. Kung si Satanas maghimo niini, siya makakuha og mga kalag. Ayaw itugot nga iya kining buhaton anak ko, lakaw ug ayaw pagiglalis kaniya. Ang akong anak wala gayud madepensa sa iyang balaang pulong na ikaw usab magpadaog ni ining temptasyon. Ang kadako sa impluwensya ni Satanas nagtubo ug nagkaylap sa tibuok kalibutan. Ang akong kabus nga mga anak nagantos pag-ayo ug ako naghilak sa mga luha sa kasubo sa dihang nakita ko ang ilang kadismaya ug kasubo. Pagampo akong mga anak alang sa kalinaw ni ining panahon na aron ang mga anak sa Dios sa tanang dapit modangop ngadto sa akong anak alang sa kaligon. Ang Dios nung pagpanginlabot ra nga gihatag pinaagi sa mga grasyang gibubo, pinaagi sa inyong mga pag-ampo ang makapagaan sa inyong kasakit o pag-antos. Ang akong anak nangandoy nga ang mga kalag modangop kaniya kay siya ra ang makahatag kanila sa kahupayan nga ilang gikinahanglan. Walay laing makahatag og kahupayan gikan sa kasakit nga inyong giantos karon. Giawhag ko kamo mga anak, nga ipahinungod ang bulan sa Hunyo sa pagkakabi, sa katawhan o sa pagsinga sila magtinguha sa kaluwasan. Tawaga kining bulana nga bulan nga kursada sa pagkakabi nga bulan, ug paghiusa sa pag-ampo diha sa mga grupo sa pag-ampo sa tibuok kalibutan. Ania ang kusada sa pag-ampo alang sa kusada sa pagkakabi. Kusada sa pag-ampo 50-58. Kusada sa pag-ampo alang sa pagkakabig. O mahal nga Jesus, nagapanawag ako kanimo sa pag-ako sa tanang mga anak sa Dios. Ug tabuni sila sa imong bililhong dugo. Himua ang matagpatak sa imong dugo. Mulukob sa matag kalag aron pagpanalipod kanila batok sa dautan. Ablihi ang mga kasing-kasing sa tanan, ilabi ang magahi nga mga kalag ug katong nahibalo kanimo, apan nabulit sa sala sa garbo, aron mayukbo og mangayo alang sa kahayag sa imong gugma ug mobaha sa ilang mga kalag. Bukha ang ilang mga mata kita sa kamatuoran, ug ang banag-banag sa imong Dios nung kaluoy, mao'y mobisibis ngadto kanila, aron sila malukop sa mga silaw sa imong kaluoy. Bag-uha ang tanang mga kalag, pinagi sa mga grasya nga akong gipangayo kanimo sa pagkakaron, mahal nga Jesus. Isugid ang mga personal nga mga intensyon. Nangayo ako kanimo alang sa kaluoy ug naghalad kanimo nininggasa sa pagpuasa kausa sa matag semana alang niining bulan sa Hunyo alang sa kabayaran sa tanang mga kasalanan. Amen. Mga anak, kinahanglan kamong magpuasa makausa sa matag semana sa bulan sa Hunyo. Kinahanglan ninyo nga ilitok ang akong rosaryo ug ang rosaryo sa Dios nung kaadlaw. Sa paghimo niini mga anak, maluwas ninyo ang mililyong mga kalag, pinagi sa kaluoy sa akong anak na si Jesucristo. Imong minahal nga inahan sa kaluwasan.